Hello guys, isugod din is papaidi og palit og gas kay isa ra ka buwan kapin nagamuhang gas diyan nahurot na pud. Kay magluto uron og panihapon namo guys kay para man kabuhatan kanya nagat man pud ni si Zas. Nakakuha pud siya og isda. Diya guys mo ni jahang bingwitan. So nay mga lami ka sa sabawon. So man ni amahang sabawon og panihapon. So lapo ni siya na mga kulay orange. Mura po di siya og kanang mga kuy bitaw kulay orange. So libre ulam na jud. Lodo. So kanang mga palaka guys gikan para sa dalagit. Itong mga kuan ni Nicole sa ora ba experiment. Lamay na buhian. Madlo ka? Na. Gawas na dali. Gawas. Gawas na dali na. Ay, nahuga ka. Ikaw. Naghalaan sila buhi naman sa diha. Diya guys, nadi ko dari ron sa briefing. Kay nanawag na dari. So viewers po siya na hindi lang po siya magpa-vlog. So mananaw ko sila og whale shark. So naidaghan kadto mga naninda dari og siplak. So pwede ra jud ka magnegosyo og siplak dari guys. Priority numbers 206, 207, 208. So, hi! Vlogger siya po kate. Hindi mo vlog ko. Busy na ko sa live. Hi guys! Mulambo juga kate. Kasi na wag kadayon wala Eh, niya. ay mo! Sila naman. Walay mo. Pakoy. Hello, good morning. Mga ganahan mag-rent og kamera dari ra ka pakoy niya. Visit Perla Channel. Perla. Alam mo Ruby, Ruby, visit her in your channel. Robi probinsya na. Kami ni kuan guys. Kaila ba mo dani? Kaila mo dani guys? Si Bunot. So mo ni guys si Bunot. So mo ni si Jay American Got Talent. Abangin ni A few moments later. Hi guys, good morning. Wala po ni guys si Ruby Provinciana. So kana sila guys, mo na sila magpakaon sa whale shark. Nagikarga na ang kuan kanang uyap. Ujap man sa buhol. Diya guys, wa pa ni tunga nga atong haring adlaw. So salamat sa panibagong adlaw na pud. Diya majong buntag, majong hapon ug majong gabi na tanan diha sa laing nasod. Mga viewers nga mga bagutan kadto. Shout out day ko ni Ma'am Bitani nga always nga ngamusta, always nag message. Salamat pod ni Ansan Blanton amping diha sa Hawaii. Ni Ma'am Cheryl para salamat pod ja. Kuan ron guys, Bernice. So sa Joko karon guys kay kuan na magpaluto lagi pero panihapon pa. So mag-prepare na ko daan karong buntag kay ako na to ipang marinate kay mag-start ko luto siguro mga anjang alas 12 nga na kay daghan man kadto lutuonon man ang mag-start na ko panguan ron maabot to among kunsihal Iti Barira kanang birthday siya hang anak. Jawa pay guys na wa pa man nagsugod na. Kanang mapay pag ngadto da ng magpakaon. Ja. Kuan guys kanang napiduha ka yati o yati ba na o pambut ni isa na asa kana siya gikan na sila. Diya murag nangatog pa siguro ang mga tao da nasa sid kaya sa Juha pa man. Kana ang murag yati ni isa na. Kada adlaw guys na ay lain-lain nga masakdanan nga muari-dari para mananaw og whale shark pero tama na sila danas na ay mga pataw na
pamutangan og kuan, di na sila makasud ring dapita sa sid. So magluto sa tao pamahaw guys, kay mauli na po doon si Papa Eddie, kay Thomas siya nag-login pa man to siya doon sa mo na man jag login mo kuan siya ka ng mamahaw, prepare sa mga life jacket nga na. Tara guys, kay nasa Juha pa. Jagahangi panilhigan dias gahapon na anapod na Hanapon na pasilhigan ni Nicole diha, kay ako di mo ko makapanilhig ron. Kay malagi na mo sa ko dadto og kuan ngadto sa silingan para mag-prepare sa mga lutuonon. Gaha ko nung lutuon guys, humba, bami, Bicol Express, nilagpad, bula-bula, daghan-daghan po to. Tsaka ipaluto. Guys, kani sagbot rang ni si Jan. Kuan ka ng wapon ha ibta ba, kay kuan man ka ng lami po sa tanawon. Kaya mara siya siguro sa laing lugar dani, mga buwak ni sila ha. Kuan ni siya mga nanurok ra bagi dara sa mga langgam, pero ganahan siya ko ni kay na yellow na siya. Diyan guys, kanima ni si Zay kuan wachichaw. So mga ri kuno si Jijin Bors, kay mga adyo kuno sa daning wachichaw, kay painom lay kuno si Jahang mama. Hindi rin dya, wa pa man sila mga ri. Hindi mo sila nga mga ri, kay ngam ko daghang mga tanumay ngani, mga wachichaw, kay usay ka nang tambaw man ni si Jaog. Magyuti ay na usay aka ni imnon umabuntag gani wachichaw. Ko guys sa mga pananom bitaw sa una nga pag pandemic, kay sus pagkadaghana jugo ani mo ani ko ingani guys sa una og kuan kanang tag 1 kilo 2 kilo ja ang dado na to lungsod ja. Kaya daghana ko kadto ingani punuan, mga napupod ka punuan, mga daghan kadto kog maani. So kani guys, kay isa ra man sa kapunuan, kay na kuan man pag uli na agawan wa man na si kaso gipang kakaman sa manok, mana jud na wa na lahos ag ubang mga kuan nga sili. Lamin ay sa kay sagol na sa Bicol Express hang ni siya guys, di na siya espada nga di na siya nga sili espada. Kare may siling espada guys di Diya ka ni mo ni hang limon nga kuan limonsito ni siya guys, nga barigitid nga limonsito na dohan ni siya kapunuan. Pakita na po mo na guys mo bunga ni. Ijang bunga dani mura pag ingani ba. Stripe nga ingani nga limonsito. Diya ka ni mo ni sa espada nga hanggi tanom dari po diya. Mo ni sa sili espada. Diya aghang bayabas guys nga apple. Nimbunga na po siya na. Ay aho din isang puston kay kuan siya oh. Nimbunga siya guys, so lipay po ko kay siyempre bunga di po hang bayabas bisag naran na gisud na sa dakang baldi na sa dakang baldi ra na sa nagibutang bunga pud siya. Mani mga uban dadto halan man siyang kuanon pusto ni siya, kay basinog nagisugdan na ra ba siya og kuan oh. So watay ganap ron guys, kay gahapon wa ako naka kuan, kay saba lagi kadto dari kanang dai mapanday lagi arang lain kay pinawon bitaw sa tong video nga saba. Maikigtas mga viewers nga mga buutan kadto banja. Di naman na sila mula husutan aw kay kanang sabaan ja. Kana bitaw pong video nga grabing ka luhag ja. Mas ganahan din sila kanang naka-plaster ang video. Paregod ka tunay kang Cynthia. Tingtan mo siguro mo kang Cynthia pud na. Diyan pagka nakahimutang digay jahang pag video baka nang di luhag na. Plaster ka jud ijahang pagka video. Jaha lagi ni silang pangsusihon ng kada adlaw kuan, kay naalagi mga kuan mananap bitaw mga kanon ug hurot. Manang jadi raghang kuan dari dia. Agikan sa buhol na nabuhi na dia. Murag pink man siya na. Salamat di kadto ko ni Bubong. Nabuhi na siya guys na. Kaya sa lahi man ni siya kay dakig dahon man ni kay sa dari niya.
Daghan mga 3 colors. Zaman ni ganahan ni di mambitan ni kanang para si imuha diha. Aw nga ni masiro tong imuha di Mahilig po si mambitan ni uguan kanang mga buwak. Ug si kuan si chat out ko ni Muna Burki diha sa Germany pud. Mahilig po siya mananum. Mahilig po siya kanang kuan ba. Mga utanon nga na mahilig siya. So shout out ni Muna Burki. Shout out din po ni Ma'am Ginaida na pa din sila karon sa kuan Davao nagchat na di gabi. Naning bukad sa daghan kay buntag sa duman. Mala siya nagpa kuan. Daghang mga banda dari di wa pa na ma. Kuan ni kayo na ganiwang lang ubang mga banda kay di ko ka kuan sa mga banda kung saan pagpatambok. Ja kanihang Malbiri hala po na siya pamutlan kay aron magsigir sila bunga. Ja di isahan na siyang ibuhatan ng ingana bitaw. Kay ang maning passion ni siya na. So man siya passion fruit ni nga katong ilaka Rosalie bitaw nga kulay kuan. Color maroon, murag maroon sa color. Ano siya nisakan siya. Diyan ka na mga kamunggay diha man na sa ipamutdan. Kaya arong kuan pud siya ba. Laghan og dahon. Diyan naghang mga tawo nga na sa ipang tugsukan kay naalagi manok. Diyan ka nang bahay nga magpaluto guys kani. Mao ni si ijahang lula diyan. Katong bahay to dito katong naka-orange. Mao na si basta na birthday. May mga okasyon sa ilaha ako'y magluto. Ja, kana pong baja, rada po nakabutan ka ng kaning baya, rabutan ka na. Samot na kaning, murag mga majung tao sila dari ang silingan ra. Puri lang doon sa ladyo gamay dito sa gawas. Kanang baja guys, mo ni nagpahuwam lang kwarta nga para maka patindig ko daning ahang kubo-kubo. So manihang kubo-kubo na DIY lang ning DIY ra nang mga bintana di lang masidlag wak-wak. So magluto sa ko guys kay kuan dali-dali na ko. Unsa guys na kuha na sa putda. Kuan siya tegas. Kay kuan karong arang initam mo daring lugar pa dari dapit ja mao nagkwarto ni Crystal diha ara man lagi close ug kuan. Kay kuan kanang aron di siya masidlan bitaw kanang mga diya kana haran na siyang gitakleban og plinsin. Kaw di mi masidlan og hangin pud og mo kuan. Dagdag to pikas. Kuan siya kanang haragi tapak-tapakan ra lang siya og kuan ba. Tapak-tapakan na siya og kuan kanang nandes papaidi guys. Ni ko lamay day nagluto dato siya sidaan. Kana ba na guys nagaba na gani na siya. Kana siya haron nang gitapak-tapakan og mga sobra-sobra bitaw nga kuan para di lamang kadug hangin mo sud ba. Gabi rang kasud kadug hangin majugali kay na ay kuan si Nicole. Tarpulin si Nicole di kadug makasud. Da lapay ko. Guys na mahaw siya guys ag sudaan kay kuan. Food shop nga di adobo. Ya, kamusta man nagganto din mo mag-login pa ka. Di na sa una na itam ka nang login. Muna. Nawa na dito ko itong ihang biometric. Wala na biometric? Yung ibalik ko sa pero wala pa man ibalik. Na sila biometric diyan. Wala gibalik kay karon. Wala pa. Okay, kanang yung mag-login mo asa man lagbok ra na katong imong ipang lista mara to. Diyan mo na ikuan guys kanang gihimo og kanang lider banja. Wa pa day gibalik ilang biometric didto kanang lista ra, papel aw kanang lagi ja. Logbook. Ay lagbok ra. Kasi kanang magsige magkaglista sa mga ngan. Ikaw may tag-check sa ilang mga ikaw tag-check og mga attendance na. Pero ako po mag
Siya day mag kuan kay naguli dali jagi sa trabaho, busy man siya guys kay mag check man na sa mga sa ijahang logbook okay say absent okay say wa to ay ko ano tayati dito na napayati pa ni abot to Kulado naman ang nayate. Diyan guys, yung manijag pa mahaw guys, kanang mag-prepare na po ko, maligo ko kay ato na po ko pikas kay nag-uli ni dyan, si Zayhan pakod ko og lubi kay nalagi kuan Bicol Express nga menu. Diyan magbunot naman ko daan pa, to magbunot ko hanang punaan. Diyan, kudkuran naman na anja. Mumisi sila kong Nicole, kay si Nicole man ang paasa dito kay mag-lisid ba dyan, mag-humba. So, maghumba po ko guys, og kuan mamay lang ganahan humba. So sige pagkaan diha pangagda po nila nga anta guys oy. Doon ka. Dessert. Dessert. Hindi mo yun na. Bitaw pero dapat na si Jakan kanang wa pa ka nagkaon. Pero kana ha? Ito na makanya ko yung ano. Di ba ka namang dili deng agen pero kanang yun sila wa pa kay kaon mo kaon kuno kada na kay tambal kuno na sa tuig na mo katambaw na nga kita na sa YouTube nga. Kaya naman kasapian man gyapon na ingon. Sa supod si Crystal ni mata kay hangi pamumug si Jag. Kuan kanang asin kay naalagi isang tutinlan kanang namuwa hangi dili. Namuwa gisang dani guys sa kuan. Kasi Papa Eddie man na magkaon. Nihumok na gidahang kuan noon guys, dahang ubo. Murag naining gawas bitaw mga plima. Kanang maado ditong tambawa kay dali ra sa makahumok og kuan ba. Ubo. Murag gigawas ni Jag kanang mga plima. Ang problema naman ni Jag kay dahang tutunan lagi kanang nay tonsil kay kaon rin na siya kanang chocolate gas ni ang adlaw. Basta pa yahaw laman tunggi. Kuan tong mga chocolate hatag. Di ba nga isa ka din na nikulat. Alas Crystal guys, kanang hasang sa duog pa. Mugmugog kuan kanang mait-init nga tubig bitaw nga na ay asin kay di laging tatin na naikuan. Na ay Pakaniwang laban eh. Tunsil di jud makadaot na mo Hindi na pakaniwang manig pinakalit good. Lukod silon ba? Lugos ba kag kuan, tabi, kaon. Nangi tunsilon na si Nicole sa una guys, sige na sa doktor kay hilantan na siya ba sa tunsilon pero still wa man sa hilanti. Wa man siya kanang ubura ra ni dyan ja. Kuan nang wala gina guys atong ampo igma kay pa kuan lagi na siya mo adtog dumagiti hindi na igi pamati lagi. Lagi na siya ma ano lagi maado na siya kay ruma. Okay raman ko di lang ko to yon. Magugub lamang ka di po ko pwede magugub kuan kay Pwede lagi ni. Di mo ay ko na may basa itong paras kong silbitaw nga kindi. Ay oo pwede man. Paras kong silba. Mapalit lang tayo nga tunja. Kuan guys kanang sa lagi siya na mata. Sa ko kay maligo na po ko karon kay maadto ko og Okay raman po dan dagat o di man. kuan maadto ko og kanang pikas bahay na kay magluto na ko. Ja. Ang tabang ranas ni ko na unja ang tawgan og sa may kanang dapat tabangon dadto hiwaeun. Ang patabangan si Nicole kay dari raman sa mga silingan guys. Ja. Salamat ug yung pag subaybay sa mga video kanang nagdali-dali lang po ko og video karon guys murag maliit na po ni upload kay agaha jud schedule alas 7:15 sa buntag. Jawa mo ko naka video gahapon kay malagi na saba ka jud dari ni mga panday ni mga sinso-sinso sa nga mga putol-putol dito mga kahoy nga saba sa katanan. Sa lain bitaw kanang mag-vlog ta nga nay saba. Okay, labi na ni mga iro dari saba kadyo. Ja walang salamat yung tanan guys. Ja. See you my next vlog guys. Amping ampo bye ja. Tangi po ninyo gahang mga lutuonon pero di jud ko yung makabidyo jud tanan basta alanganin na bitaw ko sa pagluto. Di ako makabidyo jud tanan sa mga pagluto kanang kuan-kuan ra ba kay clip ra kay lisod ka jud kanang mag madulay ka ng vlogger ka nga nay taga sunod bitaw na magbidyo nga na. Di nay taga edit. Mabitaw ng uban mga vloggers nindot ka jud sila pagka vlog kay na sila taga pila ilang cellphone duha kay dito pikas ana mura kang Cynthia ba nga
magluto siya pak ana ba daghan ka sa kamera ba ana. Daghan guys kay kanang kuan ra man ni kanang madun laman mga memories naman pud ni ja. Kanang madun pud kay napo koy tigom-tigom bitaw pud ginagbay daghang pasalamat jud ko yung tanan. Ja, shout out ni yung tanan mga commenters di mo na mention tanan jud kay kanang wa pa ko nakasuwat pug kuan. So Domingo ugma guys mag-mention ra ko. Ngayong Minggo, Sabado pa man. Aw. Isa Domingo guys atang ilang po din jo guys kay mag shout out ko. So maglista ko di ko busy maglista ko sa mga commentor kay mag shout out ko. So atang ilang po din jo ugba ang ay Domingo po hon ang vlog. See you my next vlog guys. Love you all. Ampi ko ang putang tanan.